Kay Sara, mayong hapon, naalang ko pangutana kung kita mga Adventista kay allowed ba na magduwa og airsoft game o naka-military uniform samtang nagduwa. God bless your program, Pastor, og salamat. Okay? So, diyan nga panahon na egsoon, wala ba kasi gipatay nga tao? So, kung wala siya gipatay nga tao, di na to siya hukman. Okay? Pero nagampo ta, nga diin, kada nga klase nga duwa, makakita siya glain dula, example, tennis, basketball, o guban pa. Okay? Pero, dili ta mo hukom niya ng mga tawhana nga, di na maluwas. Kaya nga naman, naabiyas Biblia, nga diin, sa panahon ni Saul na siya'y mga military. Sa panahon ni David na siya'y mga military. Puro to mga Sabadista or gitawag og Adventista. Okay, kung Sabado yung magibantayan, gitawag kas mga dili Adventist o Sabadista. Pero kung kami sang Sabadista, makakita sa nagsimba og Domingo, tawagon usab ka namo og Domingista. Pero sa Biblia, igsun walay Domingista diri. Mga Sabbath keeper tanan. Gikan pa sa panahon ni Moses, na ana ang gipurma nga mga military aron sa pagdipinsa. So niya ng area, dili kita buhatag og paghukom. Okay? Daghang salamat nga na Exod.